lobot. Hai, ato. Butangnya. Hai, hai. Kabutan doon mamanda, ha? Aja. Dudong doon to sa kayan. Grabe ba na siya, fans? Ay, na. Pamislit pat kung saan ay Kako na ng bata. Gidagamayan niya siya, fans. Ay, na. Daga na kay. Gana kay. Ang mga likes. Ama, tagpila kalibo. Ay. Dagan siya, fans. Bye. Baby pa gani na. Ay. Labi nagmuda ko na. Ay. Round and round, round and round. Ayaw lagi giyabuhan lagi ba? Kay was-was nga to sa imong ha. Kalagi kabuligan o pagtakasan. Gana ko magtulak ka ko. Nato isukar kape. Ha? Nato isukar kape. Kape na tanan ko. Ako naligaw ko asukar. Aji, gitawag na ka nga ti Ambi. Pagkagapo ang kadmana. Wow, wow. Wala na. Yabo na. Ada. Lihat, lihat. Okay. Simbami. Kada kung pagsiyang pas. Ano basta ang abot ng tagsimplin kami niya hakuan. Ikat na pulik indas RC kadaghan sa mag-like kita ka. Ay, cute. Ikat na pulik indas si bata. Mag-ato camera. Hi guys. Mag-vlogger na po si RJ guys. Mag-vlogger na po si RJ guys. Mag-vlog na po si RJ guys. Oh, sinagawa si Amber. Tapos sa gilingan. Ani ka mamanda? Daday ka magaskan. Ha? Asa ka? To! Pangayaw ra kalisa ditong nonoy. Kalisaw. Pangayaw ra kalisa ditong nonoy. Kalisaw. Ditong nonoy ba? Oh. Hi guys. I'm pretty boy. Si Archie boy. Si Archie boy is very beautiful baby. Hey. Sama-sama ka. Grabe yung bata. Balita ka balong. Hindi ka kita ang magmugtok. Di ami sabi atong iya bobi parang susuwan mo. Tagpisa. Nalambar ang tubig sa imong naong. Naman na may bitay atong ni Aki. Na sila
niya 568 ang karon. 68. Ano man po? Gani 200 ganing gibayad sa ako. Ano, wala naman ko ikabayad. J ang 200. Oh, unsa naman na oy? Tanawa oh. Mura nakagkuan. Kamprag. Na. Kalami kayang feeling. Unsa naman ka? Yee! Da, nakulong ka. Da. Di kasaka kay ha. Dangog. Wah, doon sa naman na magsalom-salom naman na. Salom-salom na card. Di tabi kay magsakag na nakamot nimo. Aray, magbuhi pod. So, budak ka bang no? Dito na po ka mga bot. Amot man nilag na konsat na yan, insuroy sa eh. Tago na ng bata, te. Tago na, ayaw na ginaog. Daghan kaag mo sagman. Gano'n lang. Ang gidala sa RJ, balik sa laak. Paglaan tayo lang ng pizza. Okay, kamanukan. Tuyo, mayag pati ko ah. Say, palig abrihan si kan, abrihanan. Dagang baya ko fans Lola. Ay na. Ay. Dagang baya ko fans Lola. Inggan mag-indas ra ko Lola kay dagan nagmagkuan sa ko Lola. Tama na be? Tama? Tama na be? Ayan na maglaman. Tama na! Oh, di akan man nagpangapot suya pasa. Ano iyan? Kamu to? Buhi na ba? Tama na. Oh